gentlemen, are you ready? Nagulag man kakaamang papel. Hasa? Ha? Kunin mo ko rin magpangit. Anga, oy! Samot na taka upaw ani. Anga, oy! Good morning mga migoy, Buenos Aires. mga commanders. Buenos Aires. Good morning. Maayong morning. Adlaw nga Domingo karon mga kawanders. Domingo. So, Rawa marahan. udto na ni mata. Kinumtag kape mga kawanders. Hindi ko na siya kita. Ako mga lagtos oh. Na, ako ng lagtos. Ana, ako ng produkto. Kato, ako tong produkto. Na. Sa dila pilon. Ikaw, di ka pilon kay batik kag dagway. Oh no! Dila pilon mga batik. Istorya o yung gawa. Oh, yup. Electric pan ta. Sa mga kawanders na kay pandaron sa natong electric pan. Nakuli kayo akong ubo. Papa, kuli kayo akong ubo, Papa. Hindi kayo. Ubo. Rawa mara imo mara. Amara. Hindi mawa, manda. Wala lagi luto, ma. Ay, di kag angol pa eh. Mama. Anga, ay! Na, makaamon. Makaangon lang mo kwarta. Mama, wala lagi luto dahil, ma. Karawa ka na. Nadili ko po. Yan, naluto mo. Kapi-kapi na lang tani mga kawanders kay kung may kwarta. May kwarta, pizza-pizza man to. Ram, mugid nga di makita na ra oh. Oh, da. Regnaw. Da, para kuno tag naong bi. Da. Kapag isa oh. Ang isa oh. Oh. Ay, good morning. Good morning. Good morning. Ay, very good. Ikaw marami. Good morning. Morning. Wow, very good. Yan na to apilon ang Makaangol, gini may kwarta ba? Or makaangol. di na to apilon ng inahan kay Nya, sige, supay. dili daw siya. Basig mahimo ulo siyang Tayo. sikat artista. Init. Init yun pa. Mama. Pa. Uyop. Pa. Pa. Mama, uy. Ikaw na po hiya po. Para mabugnaw. Kailangan champurado mga kawanders. Init pa yun. Ano ba? Muna ba iba? Gihatag sa gobyerno ba? Oh. Estudyante ka mo na sila. Kape sa mabugnaw nga kabuntagon. Medyo bugnaw na ang hangin sa sayo sa kabuntagon kay kadang ato naman Disyembre so bugnaw na kay siya tawag ana kanang gikan dito ba sa may mga snow kahilis na dire paingon ang kabugnaw silang wan sino ba na monsoon ambot balwana
Research pa ko. Problemahan na dong. Gug makakaon jud marang may kay ngano. Antioxidant as kila sa kuan sa antioxidant. Kuan ganang sada akong pagkalibang. Lagi sada akong pagkalibang ba. Hibos gid tanan. Nalayat akong tiyan oh. Prutas gid kay. Sige lang, kana si YouTube ug si Mita wala man nakasabot unsay term nga kalibang. Anga, oy. Bangas ka. Palag pobre basta kay gahi. Gahi. Gahi ubo. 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 Ubo apil-apil uy. Anga, uy. Para tag dagway or para tag ilong. Kita mo sa Marilyn. Mama. Mama. Cute. Oh. Oh, kapalingaw ang walhon. Padili ko balo kuyo. Ha? Dili ko balo. Gabalo huyop? Huyop pa. Mito na imong ilong. Baba. Mouth. Munda. Singwala. Papigwala. Papadili ko apli. Bigay magpa chiropractor may ba? Katong kan ba? Crusin kan ba? Ha? Ngayon, malagaak lagi. Hawata na lang ta. Hawata na Murang lang. mga dugmok ang bukog ba? Mga ano, crack. Basig pa ba? Kuan sa Tingog da. tingog sa iyang kamera ba? Sikat na lagi invasion karon da. Vision nga. Invasion ng mga TV ba? Sa mga TV barato ng mga China man na. Sa mga chikwa. Ma, mana na? Nana say bag-o nga kuan karon no? Resupply mission nga gikuan na sad. Gibirahan na sa China, salbahe gid China ba? Ni sa to. Sa ayong mention. Ang trending nga balita karon may kanang kang tulpo. Ano naman? Daghan na yung naglikramo lang yan ng amot-amot lagi para sa TV, electric fan mo na. Ah, Sagde ako advisor, asa ba ko paamot? Wala mo na, bahalag. Sington pati kigol ninyo. reklamo lo mga bata oy. Ang gani, init kayo. May gali na nagdunit sa ako. Isa ra ba ka ko electric fan? Actually, unang-una, gimitingan mo na. Mo na may ebidensya na may pirma. Transparent yun mo, para di mo pasingin lang tulpo. Is tulpo, kuyo kay na, gahi kay na. Kung gahi ko, gahi kay na siya. Kung gahi na yung pagkagahi kay ako, gahi mo kong ubo ka na iya, gahi ko sa prinsipyo. Malaswa mo na. Init, hinay. Init pihay. Nanta pihay. Init lalo. Hinay, dili pihay. Pihay. Ang ako advisor, nako pamot, bala nag. Paningsan mo pati tigol ninyo da. Sumbong mo na ng tulpo. Kuya kayo na, gahe kayo ng tulpo ba? Gahe kayo ng prinsipyo. Ako gahe, yapon ko. Pero ako gahe, ubo man. Ubo ka, sige. Ay, ginawa na ako mga lagto. Ama pawat. Ikaw mga akit. Kini silang atimanon mga igsoon, mga kawanders. Hey, wala ni mo trapo sa akong igit pohon. Git. Blab ako. Walhon mo, bright kayo. Kani bright pa kayo. Bibo, nag-right ka gapon, di? School? Nanag nang itadi ko tati cheat din ni mama. Nag-study ka? Mm. Very good.
Ikaw mala. Daddy ko. Chichunida. Ang Lichonida. Very good. Imong ID. Aman imong ID. Yang ID anima. Aman na yung ID anima. Ni teacher nida. Ina si Tichinida nga, teacher. Tichinida. Ha, nalimot? Ina nga, Tichinida. Akong ID, dili ko pasudlon sa security guard. Pag walay ID. Na, Ay, inida. pangayo ah. Na. Jumay. So, ana na sa mga igsoon, mga converse. Wala may likramo kung ang parents mo likramo about anang mga amot-amuton. Kanang usually ra ba akong mabantayan ang likramo kanang nag-appeal sa meeting. Pero nag-appeal sa home run PTA meeting ni agree ni approve sa unsay Paputang panginahanglan sa classroom sama ng electric fan, TV kay gamit naman gyud na karon. papaputang dalimanda. Asa ibutang kanay? Dalimanda o. Kini. Butang ka na. Hmm. Manda o, di ko na. Ana? No! Gamay ba? Ana na siya. Kakalat na kita pa. Papa. Magmata na si ate. Ay, matapad ng gid. Ay, tanawa Marilyn. Tanawa. Ay. Muni ako mga Kinsay parihag ilong ni Papa. Akong mga lagtos nga gagmay. Nga din nagpasabak sunod. Muni mo trapo sa among igit pohon. Siya maray patrapo sa Gamay. Siya maray patrapo sa igit pa. Ikaw trapo igit papa mala. Gamay. Paminaw pa Uy. si Pap si Igit Amara. ni papa ikaw mo trapo. Si Amara. Si Mala. Ko Ha? lang. Ha? Gamay. Lang Stick ko na siya ng Ah, lipstick ka? Gamay. Dako. Dako. Si Amara ipahinlo si mong igit pa. Ngi. Di ba trapo sa igit sa lubot ni Papa. Mabad oy no no. Ngi. Ako. Tagamit ko tilpon. Na, nag-video ko ay gilabte. So balik ta na mga kapaners, mga igsoon. Ana na siya. Meetingan man sa classroom. Ano na lang na may mga concern na una. Ipaibalo dito sa mga kadagkuan kaya kami ultimo ra man sad mi nga mga teachers. So may mahimo na mo ana. Entertainon sa manako. Mama. Para sa ako lang na, insakto ganun na. Ang parents, dili mo direct kang tulpo. Mama. Oo. Ay, di sa tasa. Dili mo diretso kang Sir Tulpo. Ako, tasa ko respeto ni Sir Tulpo. Nibutar gali ko ni ana sa una. May mong senador kay ganahan ko sa iyang prinsipyo. Oo, ganahan ko pero Tamo gud siya di siya mukuan sa side. oo. Ang gwapo na, kuan ba? Kuanon sad ang side sa pikas. Ang nindot na Bago nindot na man na. bago nga bayran. Dako na nga viral. Kuan sa kamo nga mga parents, duro sa mo sa kadagkuan sa eskwelahan. Kamo sa mga kadagkuan sa eskwelahan, maminaw sad mo sa yangungo sa mga parents. Bumitaw lang mo, diretso na lang po na sila kang tulpo kay di sad paminahon. Minahon sa ninyo sa na mga concern. Kaya ron di na maabot ng senator tulpo. Anawa ka ron, ni-direct dito ng tulpo ni Sa electric fan TV. electric fan mo kuno to. Pila yung presyo? Amo ta silang 30 pesos. Ginoo ko gitol po 30 pesos ra. Nadaghan kayo. Isa man sa kab, isa man sa ka-district. Taas ka lagi kayong papel lagi kayong gabi. May isang lang sa district man. Mga parents ba? Kalain-lain to nga lugar siguro. Kaya taas man kayo. Kasi binuang ra nila mas. Adili to binuang. Nga sa una pa na nakalakaran ng amot-amot. Supposedly, Oh, mara. para sa ako, kanang HRPTE or GPTE, aid man gud na. Aid na sa batabang abag-abag kibali sa eskwelahan pero dili na dapat sa ligan. Imuwi gidapat pero sa amo ang imuwi tama na mas tubig kurente. So, ako mga
mayroon gusto lagi dako ng eskwelahan, pila ka population. So pan lagi kanang timbang-timbangon ba? Kanang plasta. Yan na istoryahan lingkuran, ano ba? Karon, gi-direct dito, igo na sabta. Kasi wala electric fan pa. Lahi naman sa gunang istorya nga kada tuig silang electric pa. Although disposable pero di sa kung ito isa ka tuig maguba na. Wala man. Wala man depende man na sa brand pod. Kasi kada tuig na lang pod ba nga sige ilis TV, electric fan kana mo manon. Basta ako kanara ko mga wonders wala ko kanara. May mo po na yung mga check and balance kayo ron ma. Unsan makitang katag sa usara magsulti. Gahi ka na si Senador Tulfo. Kung prinsipyo, ako gahi ka po ko. Gahi ubo. Ato na rin na nung panel kay sabak kay na akong kalagtos. Oh, sige na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye.